ako sindahan ako mga display ako ang anuhon. May video para na ako i-upload ugma. Okay, ako i-upload ganina. Wala na upload guys. Busy kaayo ko ganina. Atop na ko na akong panuksukan og karton guys kay diha magagian ang RET. Pati naghanag iti na dinhang stante. Tapos akong sabon hapit na mahurot. Og toothpaste, pila ka toothpaste, ang isa ka tayo na toothpaste. Upat lang ang wala na kit-kit. Mao na siya. Nya. Ang imong ginansya, hurot, padala imong kapital. Tapos, ano, ay, ang kanina tinapay ako man siyang hiposon guys. Magantos din taong kong panghipos o kaning mga chichirya, mga junk foods ako nang anam-anam mo gusulod sa karton magabi. Di niya na makit-kit. Ang makit-kit niya kaning mga bitay-bitay na ako. Kaning toothpaste balhin gani na ako ni. Kay dito man na siya. Anya. Upat na lang nabilin. Nga wa na kit-kit. Akong kape, hurot na nila akong gatas. Ay, ang gatas ako magipuson. Katong mga mga oyster sauce. Tunga pa na ako hipos. Ay, hurot. Anak sila kagaling. Tapos akong breadcrumbs. Wala na ako nagpalit o kay mahurot og kaon nga na akong cup kaya ako sukal ako nang ginahipos magabi o ganing akong mga noodles o kanton katas hiposon ako og energy kay manay lami nila og itlog guys ako na yung hiposon kaya suyupon nila anak sila kagaling ang antas indang tiguang og hinipos balag magduka-duka dugay ko kasulod sa balay kay nipos pa tulas akong kagidoy na ara pa guys akong ipanuksukan dyan na og kanang o carton sa dihang nawa ang atop diya man magagyan ng mga mga ikugan sus karon kay kit-kiton Manila pagkaugma dagko ang koy mga bangag ako na pong sundon og pilot hanang hago-hago lang ko may pader marang-arang diri kay wala diri man daps nga side diri sila gaagi kada buntag na daghang bangag kana excuse me kana diha nga side lamay gid ay maghimo kag tindahan guys kanang nakisami etong dito sa poblasyon pag umanto wala siya mga RET na gamay gid siya isa lang isa
ang katumadag ko kayo di kasulod kay sarado na ikisami. Tapos basta human na zoom in maning ako ang unsaon man ni unsaon pag zoom pag out sa zoom in day maha ko di oy. Ming bulingitan ni maming oy. Ming Hindi na.